Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Kagabi ini sa Doktor sa Kahanginan. Basta gani gawa ko'y operasyon. Live yun na siya yun. Mundugo yun. Kay urag na ni sa akong dugo may galang Doktor sa Kahanginan. Kay kung di ko mag-ani diri mangyaon man ko ninyo. Mingyaon ko ninyo, di ba? Na ako sa operating room. Kay balo mo sa ako kay mag-opera ko magsige na magkata. Gikan sa kuan. Gikan sa Jack Inpoy paingon sa mitulo na. Balik-balik ko ng kanta ba. Usahay, moabot po ang kuan. Moabot po ang kuan. Moabot po ng mga kanta gani nga pamingaw sa dughan. Ay. Ang ako mang operasyon ng adlaw nagpapospon. Unya, ipospon. Isa ka bulan na po ito. Isa ka bulan na po siya maoperahan. May po ni may gala kay elective surgery. Ang surgery ko rin noon. Nami emergency operation. Nami elective operation. So meaning, pwede pa may kaingon nga, sunod bulan na kanay. Sunod bulan na kanay. Sunod tuig na kanay. Mo na siya isa na siya sa mga classification sa surgery. So meaning pagtanaw na mo nga pwede pa kag dili operahan, asa man kana ko operahan. Kapoy. Di man gyapon ta madato masingit og trabaho, di man gyapon ta madato, nga di man po nimo madala sa imong kuan. Di man nimo madala sa langit, maingon to San Pedro nga dong, unsa man ay sulod sa imong bulsa dong. Maingon kang niya ako'y milyones diri sa Pedro. Maingon na, labay na kay, kung man, bato man natin sa ato. So, bisag unsaon ni mong kadato diri sa Pilipinas. Bisag unsaon ni mong kadato diri sa kalibutan ba. Pag-abot ni mo sa langit, maingon na San Pedro, labay na dong kay, way bili. Way bili na diri sa kalangit. Mo na siya may galang nga si Dennis. Basta gani mga di na siya. Utong-utong Uyong na siya mga di. Ingon niya nga kung mga di lagi daw siya. Kung pwede lang kuan daw. Di daw muundang kay kung muundang daw siya mayon mo na San Pedro kulang tudong. Kulang tudong. Dugang-dugang ito do. Kay hindi man tumaay or kulang to sa kuan ba kanang murag imot. Walay imot. May buntag may gala si Dr. Kagapi ni sa Doktor sa Kahanginan. Kadaghanan sa inyo ba? Kung sa inyo madungog, mabasa o istorya sa inyong kumpare, musunod dayon mo ba? Ambot ka ng unsa man klase ng utok ka ba? Pasaan ang may namog tubig? Kisa gaingon nga magsige lang mong inom og tubig, sige mong inom og tubig nga ang utok bay gala naana siya sentro nga moingon sa imo nga kulang kag tubig dong o sobra kag tubig dong. Naana sentro na siya. Ang iyang sentro naana sa pineal gland nga moingon siya nga moinom jud kag tubig kay ang sintomas, ang imong bation ana nga kulang ka sa tubig, mag-uga imong baba, siyempre. Malipong ka. Unya usahay gari kanang vertigo inyong giingon, kulang lang dahil sa tubig. Unya uga inyong tae. Ang inyong ihi, yellow kaayo. Uga ang panit, budlat lang ang imuta. Unya vertigo ning imong naong, dry pa, uga pa sa papel diliha. Lagi na siya may galang. Dili na siya tinuod nga magsige mo inom water therapy kanang naghimo ng water therapy may galang. Nag-imbento ana, patay na. Way atik ba? Na lumos siya sa tubig nga iyang giingon nga water therapy. Ngano man? Unsa magi epekto sa sobra nga tubig? Paminaw gyud mo pagsulod sa tubig mahigala na sobra na sa inyong lawas, kay
ang atong anti-diuretic hormone, muna isa sa hormone nga nagakontrol sa atong tubig. Ang anti-diuretic hormone mupugong sa pagpagawas sa tubig. Kung daghan na ang tubig sa atong lawas, iyan ang ingnon ang kidney nga, ay dong, buhiin ang tubig, sobra na ta. Mura na siya ka ng dam, ang Buklaw Dam. Kung muingon ang anti-diuretic hormone nga, dong, buhiin ang tubig dong kay matumpag ng atong water dam. So i-release nila ang tubig. Mo gihapon sa atong lawas natay anti-diuretic hormone. Pero ang anti-diuretic hormone kay di man mechanical mahigala. Musunod man na siya dito sa sa dikta sa atong utok. Dito sentro nato dito. Musunod siya. Maingon siya, sir, ako ning buhian ang tubig, sir. Ato ning himuon tong ihi, sir. Moingon tong utok nga time pasa kay daghan man kayo ng iyang ikuman mahigala. Daghan na iyang ikuman. So moingon siya sa baga nga, ay ikaw baga pag-ubo, diha na. Mao na siya nga sobra ganik inom ninyo og tubig, magsige mo ubo, wa man koy ubo gahapon, nano nasubraan man ning sige manghinom kog ubo, nga sige kog inom tubig. Mao na nang daghan kay kag problema. Moingon po ng utok, oy ikaw atay, kanang imong kanang imong bile, imong bino, kanang imong abdo ni mo diha, lapsawa na. So ingon ang atay, yes sir, himo taog abdo, perting daghana. Mao na siya mo sakit imong kilid, right upper quadrant, kay niburot naman imong gallbladder sa abdo. Kabong mga water therapy, di ba? Makadungog man mo ana, maka-feel man mo ana. Nya maingon po ingon po utok sa tinay. Ikaw dong, ayaw sige hakot di og tubig. Kanang giinom sa imong amo nga tubig, ilabay. Amo na ang kalibang mo. Larix kay na ba? Magsige ka basa kay. Nga naman ning basa man kung tae dok. Langan, sige magag-inom tubig, dili man ipa-absorb sa anti-diuretic hormone. Na siya nga, daghang kay komplikasyon. Pagkahuman, abot dito sa pantog, mahigala. Moingon na ang atong utok nga, ay, anti-diuretic hormone. Paghimo og daghang tubig, daghang ihi, adi, sa epekto, magsikag ihi. Wa, may minuto, mangihi na pugka. Unsa man na siya, doble trabaho sa imong kidney. Muna doble trabaho, triple pa, ikaapat pa. Mao na siya nga makita sa ultrasound mahigala. Nanay manggawas na renal cyst. Kay napundo naman ang ihi dito sa imong kidney. Sobra man tong tubig. So di man niya maggawas. Di niya magawas tanan kay di man ma-accommodate dayon sa kidney ang daghang kaayong tubig imong giinom. Di maghimo na lang pud siya og kanang cyst dito. Mo na makita niya sa ultrasound, renal cyst. Nya kung gusto mo palit og Everest na imong urologist, apelahan niyo ka ba? Sure yun na gyud ba? Sure pas langit na ba? Nga kanang renal cyst di man na siya hilabtan oy. Tinigom lang man na siya, vacuoles na siya sa tinigom na tubig dito ay ihi ni sa imong kidney. See? Sabot na ko kung sa'y epekto sa imong water therapy. Dili lang na siya mahigala. Dito sa utok na to mahigala, kung masuglo ng tubig na to sa 8 glasses a day, maminaw yun. Sa more than 8 glasses a day sa ubang tao, dili na siya standard oy. Ang gikuha lang na siya nga 8, kay gwapo mang numero. Pustahin niyo sa lasto. Lasto sa loto kay 700 million na. So pag matigom ng tubig sa imong utok noy, ang una gyud na siya nga paminaw nimo, lubog imong paminaw. Ano sa man niya kung utok nga ura magdili ka concentrate. Unya lubog lagi. Ambot kung sa inyong definition anang
imong paminaw ba ora ka galutaw, unya di ka ora kag kalipungon pero di mo pug malipong, ora kag katulgon nga di ka katulgon. Mo na yung paminahon kung sobra na inyong tubig sa inyong kasing-kasing Michael. Wa pa ko man ha, sa inyong kasing-kasing ba. So sobra sa daghan sa tubig sa imong lawas, maglisod siya kay imbis nga mo bomba lang siya og 1,200 cc per second, bumba naman siya 2,200 cc per second. Usahaw naman na niya pagkuhan di muhungaw, ha? Istingin na guna ninyong butilya og uyog, butangin ninyo og tunga lang, di ba? Di na siya kuhan, di na siya muliking ng butilya nga na ay kuhan tansan, pero butangin na siya daghan kayo, di ba? Aliking na ba? Mao gyapon ang kasing-kasing may gala. Ang sunod ana, hupong na imong tiil. Sunod ana, mataas imong blood pressure. Sunod ana, paspas imong kasing-kasing kay gakon lagi, gasaguyod na siya iyang kung pana, gasaguyod ng lubot sa kasing-kasing. Tao na lang mana. Di ang epekto sa imong water therapy ba? Grabe. Mayon mo nga makalimpyo man na dok, limpyo sa inyong kagaral. Sa paglimpyo ana nga ang atong mga organ system nagatrabaho na siya at regular rate. Di mo na siya ingon nga hala, urang ingon man to sa usa ka doktor nga water therapy lagi daw. Sige, padag water therapy po ko. Ingon mong kidney nabuang ka nga nagkasaguyod na ganiming trabaho ani sa tubig imong gipag-inom. Dugangan pag yun imong trabaho nako. Dito sa kidney may gala. Ang rate sa tubig nga ang iyang i-proseso kay siyempre dugo man na siya, ang katong tubig to aman sa dugo. Oto siya i-proseso niya ang 1,200 cc per second. Iyato mo lang yun hapon tong iyang trabaho. Nya dugangan nimo og tubig, kung saon man na niya. Di man siya tay pa. Kay ang ako ra bang mga kargador dili hina ra ba? Ha? Nagpa-increase. Nagpa-increase og sweldo. Sa na be. Ang ilang sweldo kay ATP, adenosine triphosphate, energy. Kung sa na niya pag supply sa energy nga moingon man tong atong lawas, moingon man nga ay kidney, ang imong budget lang biya, ang imong ang budget sa ATP, kuan lang 1,000 lang ka joules ka energy. Unya imong mangayo pagkaglain, wala na oy. So, unsa itabo? Nagkalisod na ang kidney. Sunod ana. Wala na. Dialysis. Mao lagi ng reality ba sa inyong kanang kuan gali, kanang tuo-tuo. Way wala-wala, puro tuo-tuo. Usahay ba? Makakita ko mga tao baga wa gyud sakit, wala gyud. Duk. Mga 15 anyos na akong pasyente, maayo kayo, walay problema, walay kan ana sus. Maabot. Duk, nangupong ko duk. Ang hupong man kang wa magay problema sa kasing-kasing. Di nagkumutanaw na sa card kay memorize naman ko ng mga naong sa pasyente ba gala. Unless of course nakita ta ka last week lang. Di jud ko kanumdum. Pero 15 anyos kang balik sa clinic. Nitabang na ganay kag eskwela sa akong anak. Ha? Oh, siya rog dit ako ka ma-memorize sa imong sakit. Layo pa kaayo, simuton ta na lang ka. Oh. Yang anong nahupong naman kakaroon? Unsa day ka? Ay akong kumpare ro, naghistorya water therapy. Dito, patay. Oh, mao na, nanghupong nagkakaroon. Saon man nato na, mag-diuretic na pug ko. Taga imbis nga wa kay inomong tambal, mag-inom na lang pug ka. Santa Cruz de Igos. Unya kay mo taas man ang blood pressure, dublihon ang pang high blood. Unya kay mo pasmas man ang kasing-kasing, butangan og beta blocker. Nya pila lang katambal, tulo. Patay. Imbis way giinom. Water therapy pa noy. Water therapy pa. Oh, ang isa pa gyud kang pinaka problema noy. Ha? Pag masubra ang tubig sa atong utok. May stroke ka ba?
Iyaw kay ba, may stroke ka. Kay mataas man ang cranial pressure sa central nervous system. Mataas ang intracranial pressure. Suspatay. Mo bitaw na nga, nakakita mo karong mga 30 edad, mayo kay lawas, katrabaho, laborer. Wag yung problema god. Diha na. Magsigig inom tubig. Ang sugod na sige, hindi naman kayo magkaya sakit ni. Lipong-lipong na. Maingon dahil sa kauban, kung pare, pre, lipong lagi ko, pre. Basig ka na yung gikaong karne. Wa ka kiyapi. Pasangin lang mo ng karne nga. Sige ka ginom tubig. May ingana ang tubag mahigala kay medyo napay tarong istorya. Basig mo ingon nga, basig na kay sakit kasing-kasing, patay. 30 edad. Na sakit sa kasing-kasing, wa ka kiyapi. Kung ka, wa ka gikuan. Sabay ito expression sa mga batanon sa una may gala. Wa kang nikiring. Naiuban mo diagnose po nga. Ay, basig na kay sakit sa kidney, patay. In town, imbes way sakit, tungod lang sa tubig, magsige na, di nakatulog sa gabi basig na ako, sakit sa kidney, no? Basig i-dialysis na ko, no? Na, di nakatulog. Yang sa mahimuon, pagkabuntagan. Groggy naman kayo, way katulog, di mo trabaho, anda sa magan o motor, patay. Kitams, unsay resulta sa inyong tuo-tuo, water therapy pa, noy. Sige, noy, water therapy pa. Kamong mga tigpaminaw na ko, ayaw yun magtuwa na. Take it from me. Dili na siya tinuod. Ang atong body is controlled by a hormone nga enough nga tubig lang ang iyang kinahanglan. Enough lang yun. Moingon man na siya, kulang imong tubig kay uhawon man ka. Uhon ka, kundi uga kay imong dila, imong baba. Kay mayon man na siya, gano'n man na siya sa soft tissue. Ay dong, inay mong amo dong nga, kulang tag tubig, uga imong baba. Labaw na niyo kita kag chicks. Muga. Kulang tubig. Inom doy. Musulti na ang brain, mahigala. Nana siya servo mechanism. Tawag pa automatic pas Bisaya pa. Automatic na dili na manual. So na-control na siya, dili na ingon nga manginom ng tubig kay mo ingon water therapy, wa mo kiyaw pa. Sus Santa Cruz de Dios, daghan na kay ko nakita ng vertigo ba. Di ko pangita, kasing-kasing, baga, kidney, atay, wa mo ko'y makitang sakit. Na maingon dahil ko nga, day, sa imong pamahaw day. Ay, mainom ko 4 ka basong tubig pag mata na ko, dok. Dito, igo. Hahay, 4 ka tubig baso pag mata. Pag pamahaw na mo, mainom kapag kape. Nya, tubig na po. Pag humanay mo pamahaw, manutbras. Pag panutbras na mo, may mong kag inom kong tubig. Pila na, unong. Ka baso. Pag mangihi na gani ka, maingon man ka nga, nangihi man ko, mainom kong tubig. Ay, sila pagkabaso, 7. Pag paniod to, 8. May gani isa ka baso nga imong inomon, kinasanay naman ka. 8. Pag abot sa gabi, siyam. 9 glasses ang giinom. Di, hubog. Abi ninyo, kuan lang, suka lang makahubog o kundi ba, siya lang way nagmahal, beer pa day, dili in town, pati tubig ba? Makahubog ang tubig, noy. Nay kaysa nga kanilaging gikan ko nagdula og golf. Ginahan kog inom og tubig kay na may tubig ron nga kanang mineral water nga naay tamis-tamis. Nay flavor. Ay ganahan ko ba? Di niinom ko. Nakalimot ko, nakainom na dahil kong tubig sa atong pagsugod pa nako. Pastilan.
sakit kay akong ulo ba. Unsa man ning sakit man kay akong ulo. Una-una na ko, inom naman ko sa akong high blood. Unya, igor ako, namahaw ko bunggos. Di, wala kayo yung problema. Sus, kadumdum gusto tubig. Pastil. Nya, kay gamay ra kang giihi. Kay gikan ka sa init, may gala. Pag adto nimo sa sulod, dili ka paihion sa imong kidney. Ano man, kay iya man ang conserve energy. Basta mainit imong panit, mayon po siya nga di sa ta magpaihi o tanawa. Daghang kag tubig sa imong lawas. Mao lagi na siya servo mechanism ang lawas pero na po siya buang-buang. Dili gyud ka pwede magbuot-buot ba? Kasi siya may magbuot ang atong utok. Dumo na ang water therapy noy. Ha? Dugay na kay ko gusto may istorya na makalimot lang gyud ko karon lang gyud ko kadumdum sa water therapy. So ay mo pag-atik-atik dek o magpatuto o manginom og water therapy kay makita ta sa kuan ba? Makita ta sa punerarya si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan.